Gawas sa gipakitang suporta ni Governor Henry Rominal sa mga atleta sa 1 Ascenso Misamis Occidental atol sa opening sa Northern Mindanao Regional Athletic Association nga gipahigayon sa probinsya sa Camiguin, mihimo usab siya og benchmarking o pagsuhid sa lugar diin gipahigayon ang NMRA. Iyang gitanaw og giyon sa aron aduna siya ideya tumong ni Governor Rominal nga makita kung giyon sa pag-host sa Camiguin ang maong kalihukan tungod kay sa sunod tuig ang Misamis Occidental ang mo-host niini. Matod pa ni SK Federated President Janfel Duay Lungsod, ang chairman sa Committee on Sports sa Sangguniang Panglungsod nga medyo taas-taas ang panahon nga sila ana sa Camiguin aron iyang makita kung giunsa sa Camiguin ang pag-host sa maong activity. Medyo na taas-taas ang adlaw na mo nga tuwa sa Camiguin. Of course, to support sa itong mga athletes, gawas ana ang ato ang Governor Henry Rominal nag-benchmarking po dito sa Camiguin Island. Nagtanaw po sila kung giun sa pag-host sa Camiguin ang NMRA. Tungod kay, by the next year, 2026, ang garbo na to, kay ang probinsya sa Misamis Occidental, maoy mo host na sa NMRA by 2026. That's why giayog yung kabalong ta sa tuang governor nga giayog yung kang tanaw ba kung sakan pa na details by details good gusto makuha ni Governor Henry Rominal kay para po kung bitaw dili na kita maglisod pa pag-host. Well, of course sayod man ta nga basta Governor Henry Rominal grabe gini mo organisa og ani nga mga kalihukan. So gani sa opening mismo sa May 13 official lang gi-turnover ngadto sa provincial government sa Misamis Occidental ngadto kang Governor Henry Rominal ang pag-host sa NMRA by 2026 mismo ang regional director sa tawag aning DepEd Region 10 si RD Bayokot ang nanguna sa baong pag-turnover nganhi sa pag-host sa NMRA pohon sa to ang Misamis Occidental, Sir Dudong. Okay. Tinguhan ni Rominal nga dili ta maglisod sa panahon nga kita naon niya sa Misamis Occidental ang mag-host. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag Sadakbayan.